Kabalo ka? Susuyawa patyon ka. Kaya nga nung patyon makasiyawa. Ang Bible nagsulti gid nga gusto kasiyawa patyon. Ikaw, ako, kitang tanan. Ang tanan nga mga tao nga gibuhat sama sa dagway sa Ginoo. Matud pa, iyang giplanuhan nga patyon. Nga naman, tungod kay gihimo ka sama sa dagway sa Ginoo. Higugma gikas Ginoo. Munang rason nga ang yawa sa iyang kapungot niya nga gihimo niya ang tao sama sa dagway sa Ginoo nga gihimo niya, suko kay siya. Ang Genesis nagsulti sa 1:27 nga gihimo sa Dios ang tibuok katawhan o si si Adan ug si Eva sumala siyang dagway. Nagpasabot ni nga nag-reflect ang tao, dunay kinaiya ang tao kasama sa Ginoo. Ang pagkamangiluluyon, may gugmaon, mapinasayloon, munay kinaiya sa Ginoo nga naa sa tao. Dunay authority o dunay purpose. Wala ka matao din ng kalibutan nga kuanra, walay katuyuan. Gihimo ka sa Ginoo kay dunay katuyuan nganong naa ka din kalibutan. Dili man gud ka atake ang yawa sa Ginoo mismo. Kay di man siya ka daog yun. No, di man siya ka pildi sa Ginoo. Sa iyang gihimo niya, gusto niya kang patyon para masakitan ang Ginoo. Kung makabalo siya nga iyang mahimo niya na pinaagi sa pagpakasala. Kung nakasala ka, mawala man ka sa Ginoo, mamatay ka.